Kibaw bakan dugay na kay ko diri sa social media pero ang resulta wa gyud mitubo ang ako ang balay. Nangan ang pangutana ngano man nga I am losing visibility. Ano itong tagahag pagtagad karon? Sumala sa datos nga ang pakig-engage sa uban nga mga content creator triple your visibility. But why most content creators got wrong? Lantawa ning duha ka content creators. Ngano ang isa perting daghan og views ug ngano sab ning isa nga perte ra man gamaya og views. Unsay rason? Content creator ka unya dili ka makig-engage na mao gid siguro nay rason. 3 seconds to prove that engagement proves your visibility. Kini diri nga graph nagpakita ni nga kugihan ni siya mo engage unya kining dinhing dapitas pikas nagpamatuod ni siya nga wa gyud ni siya pakig-engage sa uban nga mga content creators. Daw pareha ba sa imuhang asawa ug ikaw kung wala mo'y istorya-istorya, wala mo'y hinabi-hinabi, wa gyud mahitabo sa inyong relationship. Tabla ra nga unsa man, wa mo nag-ila. Meaning to say, your relationship will not work out unless one will engage to another. Pareha sa diri sa content creation. Kung dili ka makig-engage, mahitabo nga dili ka visibility or visible ngadto sa uban. Kaya nga naman dili ka i-boast or ipasundayag ni Meta or sa algorithm ngadto sa uban ng mga content creators. Ana good. Noong dumi nga engagement is the key to unlock nga mahimo kang visible ngadto sa uban nga content creators. Kaya diha magug ka mailhan. You're engaging, but wrong creator, wrong way. Here's the reason why. One comment can boast you 10 times. Inumdumi niya, one comment can boast you 10 times. Paghimo ra gog eksperimento. Here is the result of 10 days nga pakipag-engage ngadto sa micro content creators. Meaning, ikaw nga nagtanaw, kung interested kang mudak ko yung balay, pakig-engage yun ngadto sa uban. Sakto ginagingon nila nga engagement is the key. Because if you will not engage, di ka mutubo. Pero timan ini, dilibot pasabot nga nagsige pug kag-engage, ipakita pug ka ni algo, tanawa kung unsaon. Ang uban diha nga mga content creators, wala magtudlo ani kung unsaon nimo, pero tudloan ka kung unsaon. Paminaw gid ha. Nan, kung di nimo ni himuon, sama ra pug ka sa uban nga content creators nga wala nagabuhat ni ini. And the result of that, mawagi ka sa passing. Sa gamay lamang nga